serve selfishly. Unsa man ning serve selfishly? Mag-alagad ka nga kanapitang wala nakaga huna-huna sa imong kaugalingon, kung sa'y makuha nimo, kung sa'y maangko nimo, kung sa'y ikabalo sa imuha. Kana mag-alagad ka. Mao ni ang gingon na pag-alagad na kinasing-kasing. Ha? Ingon ang pulong sa Ginoo in Philippians chapter 1 verse 4, Paul and Timothy, servant of Christ. Nagingon dia. Philippians 1, Paul and Timothy, servants of Christ. The servant does what he is told when he is told to do it. The volunteer does what he wants to do when he feels like doing it. Asa man kaani? Are you a volunteer or are you a servant? Ang servant, ang alagad sa Ginoo, buhaton niya ang gisulti kaniya nga ipabuhat sa iya. But ang volunteer, buhaton niya, ang gusto lang niya buhaton, kung gibati daw niya nga buhaton niya kini. O kung gusto lang niya buhaton ba. For example, kung dili ka ganahan mo, di na ako muhimo ani. Volunteer man. Adto ka sa mga kanabitong sa mga volunteer, sa mga rescue, mga personality nato, mga rescuers, mga nabahaan, ang tawag ana nila mga volunteer. Karon, kung ang isa maingon siya nga, di lang kumato dito kay na ako'y laing priority. Dili siya mapugos, kay volunteer man siya. Pwede niya biyaan, man kung mangalagad ka sa Ginoo, kung mag-alagad ka sa Ginoo, unang-huna gyud kung ikaw ba volunteer o servant sa Ginoo. Kung ikaw master, na master ka, na supposed to be, imuha gyud magmatinud-anon ka na nga trabaho. Ay mao man ay gisugo sa Ginoo sa imo. Pero kung ang imong hunahuna kay volunteer lang ka, so nagi panahon nga dili ka muwali kay walay kay mingkang kapoy man kumusimba ron. Isa ko musimba. So, dili gid dili gid mo grow na imong simbahan kay basta pabalik nimo sa Domingo, wala na. Wala na maminaw sa imo kay wa man ka nagpahibalo nga dili ka mo simba kay ganagana ra man di ay imuha. So diha sa pag-alagad sa Ginoo dili kay ganagana, dili kay kung kano sa kaganahan mo himo anay mo pay buhaton mo lang paghimo nimo, kun dili buhaton nimo ang tanan na igipabuhat sa imuha sa Ginoo. Kalabit ta mingon ta nga bisan og di ka gusto bisan og do na kay priority kanunay gyud nga imuhang tagaan og pagtagad. Kay mao man ni ang gipatrabaho sa Ginoo sa imuha. Servant man kaniya. Si Paul o si Timothy, they are servant of Christ. Tanawa. Unsay sitwasyon ni Paul before siya namatay. Bisan kapila siya mabilanggo, bisan kapila siya mapriso, kapila siya latusa, kapila siya